Exurdeloso. Simpleng tao, tinuod ang kasing-kasing. Exurdeloso, dili dato pero buotan. Nakataas ang damgo, bisan yan orag pwesto sa kalibutan. Walay arte, walay peking nga nang isi. Trabaho adlaw-adlaw para sa pamilya nga gihigug magyud tinuod bisag unsa paglisod ni sa dalan sa kinabuhi. Dagan kag suway pero barog gihapon, bisan kapoy nakaayog lawas ug huna-huna pirme ginabundak. Dili perpekto pero limpyo ang tumong para sa asawa ug anak. Tanan sakripisyo daw aton. Simpleng tao pero dako kasing-kasing. Para sa pamilya, tanan akong pasa. Nun walay pagduwa-duwa, bisan lisod ang lakang. Baby Deloso, ikaw ang kusog sa akong kalag. Siwa panganak, mao'y rason nga nung dili ko mo undang. Baby Deloso, akong asawa, akong pahulay. Kung gubot ang kalibutan, ikaw ray akong balay. Sa imong pahiyom mawalatan ang kakapoy, bisan walay daghang kwarta, gugma na to. Walay kapuli. Unya si Wafa, akong prinsesa nga babae. Sa imong katawa tanan problema murag mawala ra dayong kalit. Para nimo anak magpakusog ko pirme, magbarog kog tarong para sa imong kaugmaon. Bisag unsa pa'y mahitabo, dili ko mopalong sa damgo. Dili ko perpekto, dili ko sikat, pero tinuod akong gugma. Dili palit, dili bakak. Kung kalisod mo abot, kami magiusa. Pamilya una, maurag yun na akong balaod. Sa kinabuhi nga akong giampo. Simpleng tao, pero dakog damgo. Para sa asawa o anak, tanan buhaton ko. Exurdeloso, dili mo atras sa laban. Kay pamilya ang rason nga nung magpadayon, bisan unsa pa'y kalistanan. Para ni sa tanan nga amahan ug bana nga simpleng tao, pero dakog gugma sa pamilya.